matapos ang 2022. Unsa ba ang gusto nimong pag-uhunlo? Kadtong mga bati natong binuhatan, inig bag-ong tuig ato ng likayan. Sa bag-o nga tuig ako sab magbago. Ako ang biyaan ang tanan nga bisyo. Di na ko mo sugal ug di na mo inom. Ang pagpanigarilyo ako ng undangon. Tinuod ba nilo ang akong nadungog? Basin ugwa pa ka nahuwasi sa kahubog. Kay bisan pa man sa imong pangidaron, muhirit pagyud ka sa mga batan-on. Tinuod na apo ang akong gisulti. Pagbag-o na ako sa 2023. Di na ko mo patol sa mubo o purol. Kay ang akong junior dili na mo sukol. Bitaw ug ako akang makitan nga magtagay-tagay dito sa tindahan. Kay matud pa nimo uga ang tutunlan, kung sa tubang bahal di nimo maimnan. Ang paghubog-hubog ako ng likayan. Di na ko mo inom bisan paghatagan. Hasta ang pagsugal ako ng biyaan. Di na ko mo balik dito sa sabungan. Ang pandaghan paghihapon kag hiniktan, pangdirbi nga manok imong giatiman. Mutuo lang pulo nga imong biyaan, kung ang imong manok ato ang isutan. Dili yun na pwede nga atong ihawon. Kay ang akong manok pulos na mahalon. Tinuod na apo nga ako magpag-o. Bisag pustaan ay patag-us ka libo. Tinuod na apo nga ako magpag-o. Bisag pustaan ay patag-us ka libo. Ingon ka lo, di na ka musugal. Ya magpustaanay ka na ko. Awo, desa, dalimot ko da.